ang adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Oprog Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Ako si Roslyn, 37 years old. 8 years nang married apan pay anak. Nagpuyo sa Davao City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa past sa kumbana nga 36 years old. Itago lang siya sa pangalan nga Roy. Kining akong bana daan na nga bisyoso sa wa pamigikasal. Inom, sigarilyo, sugal o siguro babae kay hituraan man siya. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Si mama ba? Kanus ako no ta magpakasal nga dugay naman kuno tang nag-ipon. Kinahanglan na bugod na. Upat katuig na tang manguyab. Nag-ipon. Ug wa problema. Ug di ba nagkasinabot man tang duha? Nabit ay mga nagpakasal diha, nakabuwag na hinuon. Hinuon ako. Pabura man sa ko ana itong sitwasyon. Si papagmama lang gud, himbaw na bitaw ka ng mga karaang tao. Unya lang na oi. Kay gastugasto lang na. Ang importante, nga okay rata. Nagkasinabot rata. Mao, total, happy naman lang ko basta kauban ka, Pi. I love you. Agamong giapas ko, Roslyn, ang imong assurance kang Mark. Kaya sa ingon anang nga sitwasyon, gamayang bitil ninyo, sayon ra kang biyaan anang Mark. Na, di na makabiya si Mark na ako pa, uy. Kaya ako rin babay nga nakasabot anang iyang bislo. Oh, sabitaw, ambot! Ambot, kung usay, nagustuhan ni mo anang Mark. Namurag, naaman ang tanang bisyo anang niya. Inom, sigarilyo, sugal. Babae ka ha. Uy, hala ano? Basig, apil pala siyang bisyo. Sige, kaingon na nako pa. Ako lang ang babae nga nakasabot sa bisyo ni Mark. Maong nakasiguro ko, nga dili na yun na mangitaglain si Mark. Kadiyot lang, Mark! Sa'yo man lagi kang... Maayong hapon. Na si Mark? Ha? Ay, kinsa di kang nangita ni Mark? Siya lang unta ang gusto na ko ikasulti. Kaya nga naman lagi. Kinsa di ka? Sorry, ha? Ikaw tingali ang kaipon ni Mark. Girlfriend niya ikong Mark. Huwag mabdus ko. Unsa? O ni ako. Kaya magpasustento ko niya. Unsa? Dili. Dili na tinuod. Hey, Mark! Mark! Nga na nagkabuhat magkainin ako! Isa! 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 Kanin lang, Roslyn, hasmit lang! Uminawas ako! Kumbiyansa ba kay ko nga dili ka magkabuhat na ko ini? Kaya ko lang may support sa mga bisyo. Paano ko man daw nga hanto ng pagpamabayay mo pang isodlan, animal ka? Pabinaw sa lagi ba? Dili tinuod tong iyang gipanulti. Usa man ako pagtuon, ha? May saksi ko nga may lait tong uyabay, Hana. Dilito ako, iyang ibabdus, oy! Matoo lang ko ni mo. Kung pakaslan ko ni mo. Ha? Sisyonayin ko nga, magpakasal misa akong nabana karon. Siguro, sa kadlok na ako at higayon na, nga ang katong nagpailang iyang napamagbusan. Mausay iyang pakaslan. Gusto lang kong assurance. O siguro sab kay, ipasalig mangyad sa kumbana, nga dilito iyang anak. Nakasalgid mi, o murag hustong akong ibuhat. Kay, wa naman mo samok pa ang maong babay nga nagpailangan pamabdusan sa kumbana. After 8 years among kami noon, wa gid mi makaanak. Unya? Nga nukit kang wa ta makaanak no? Ako gid siguro ang may diferensya. Nga nga nakaingon ka mang ikaw nga, ako maning bisyoso. Oo. May nagpailabaya ni mo ka ni Ato sa natipon tata. Naimo ko nung napamabdusan. Ay, nako. Balik na sa taana. Kung ako pa to, dili ka itong gukod akong babae o mga isusinto sa bata. Pero pila lang katulad na kalabay. Wala na gito magsamog pa natong bayan na.
Nauto siya sing ibuhat nga pagkapasangil nako. Ug siguro giparubagan to siya sa nuod nga amahan sa bata. Ay, may unta. Unsa may unta? Ikaw ba no? Dali ra gud bi. Murag kuwang nang kasalamping ka. Uy. Sige lang pagbuhat og bata. Pero di ka umol bisag usa. Problema ba ko na? Okay ra gud ko anak. Anak pa? Wa ako'y kuputin siya sa imong panahon ng atensyon. Kaya kung magkaanak na unya ta, dili niya unya ako ni mamatiman. Dili na unya ako ni mamatagan ng panahon na unya. Diba? Bruslet. Wagid mo kaanak ni Mark Roslinsa. Kasayang, nindot ra bagid unta mo og liwat. Ansaon naman, kung wagid may grasya kay ana. Pero okay ra magid mi, uy. Happy ra gyud mi bisag ba mi anak. Aw noon, dili ra man ang anak ang makahatag og kalipay sa usa ka relasyon. Ang importante nga lang ninyo ang usag-usa. Correct. Uy, murag may taos inyo ay. Ha? Babae man nagbata. Oh. Dili. Muli sa kunang. Dali ka. Asaylo ako, Roseline. Nag-eskwela naman gud ang bata. Dili na nako kaya. Hangtod ang pagpa-eskwela niya. Mangayon na unta ko og sustento ni Mark. Insa? Unsa buti mo ipasapot? Naibaw ka naman tingali sa matuod. Pwede pa? Ay namigsa mo ka? Wa na ang puna ni Mark nga iyang anak na? Iyahan ng anak? Ako nga ina sa bata na kasiguro ko nga si Mark yun ang amahanin ng akong anak. Unsa? Wa ko matahom nga after 8 years, mubalik ang babae nga nagpaila nga napamabdusan sa kumbana. Ug karon na ngayon suporta sa bata. Stress na kay kubahin ini, ug wa sa mahibaw ang akong pamilya ini. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, husto ba gud ang gibuhat sa babae nga nagpailang napamabdusan sa kumbana nga magpasustento siya bisag wa siya proof nga anak yun sa kumbana ang bata? Ikaduhang pangutana, pwede pa nga mo dili o mabalibad mi sa pagsustento sa dokon sa akong bana ba yun ang maong bata? Di ba makasuhan ng akong bana? Ikatulong pangutana, pwede ba kong mag-demand of proof sa inahan sa bata? Kung tinuod ba nga sa akong bana yun yung bataa? Unsa man sabang ligon nga proof aron makatuo ko nga sa akong bana yun ni? Ikaw pa ito katapusan. Kung mapamatunan nga sa akong bana yun ni, simbak ko lang, makademand ba ang babae nga mangayog sustento sa mga tuig nga namis og sustento sa akong bana? Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Roseline. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og it's me again, ako gihapon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga problema na to sa toang love life, gihigugma, ato ang kapikas, ato ang kaminyon, sa toang relasyon. Kinsa mong ginawa na tagda, gi-black, wala gisin, nga green man, active man, online man, ning tubag man, ning comment man dito. Nga nung wa man kutagda, nga nung wa man gisin, ang ako ang message, agoy. Nga nung wa man mutik, basin busy lang girl. Kuya, basin naligo pa to, or basin ga-classic, unsa ba, ga-trabaho, busy, paabot-paabot gamay. For danta na ganig adlaw, ay, ibang usapan na yan. Murag, malearn na pati nag-move on, move on, ginag may o panagsaon sa ba or ipada ng inyuhang suwat. Come on, ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukintig paminaw, kay mubalik ni kahuman ani nga pahinumdum. Sender taga Davao City, taga gipadani niya sa suliran_@yahoo.com ang iyahang suwa. Kabahin kini sa past niya sa iyahang bana nga 36 years old kani si Roy. Dili niya tinuod nga pangalan. Bisyoso na ni daan, wala pa sila gikasal. So meaning to say kibaw na ni Roseline nga manginumay, kusog mo sigarilyo, sugarol him babay. Kay gwapo man. So mo na ni, mao na ni nang hitabo, no? Nagka problema na ta, no? Kay mo na ni nanay na hitabo. Mambabay na gyud, so muna ni mga problema nila sa ilahang ang ilang relasyon. Unya, despite ana, gikasal sila sa iyahang bana. So muna ni nahitabo, baskin na ato siya napamabusan man sa ato ang drama, no? Kasal man taong kaanidayo, eh, sabah.
Sumuna ni. After 8 years, ning balik ang babae nga nagpailang na mapabdusan siyang bana. Kay mangayo magsuporta. Stress na kayo siya. Bahin ini kay wara bakibaw ang iyahang pamilya kung sa kalami ng iyahang bana. Dili lami sa lawas o kagwapo, lamis kabatasan o ganindot sa batasang himbabay. Unang pangutana, hosto bagod ang gibuhat sa babae nga nagpailang na pamabdusan sila. Bisan wala siya'y proof nga anak gyud sa akong bana ang bata. Day, duharagad na'y nakibaw kisay amahag inahan anang bata aday. Ang naghimo ragyod, suklaruhan ng imuhang bana. Ayaw na siya'y panlimudag pambakaka. Iyaha ba ng anak og dili para mahusay mo? Kay kung dili, dan dili siya obligado nga muhatag og sustento. E total, kung ikiha mang gani siya, mudemantag paternity test, negative mang gyud na. Wa mo gyud siya obligasyon ana. Pero, kung siya gyud ang papa sustento, maski dili pa sila siya inday Roslyn mamusustinto anang bataa. Ikado bata kay dili pa mi sigurado kung sa akong bana bagyod ang bata. Di ba mi makasuhan sa akong bana? Ani lagi ni. Kung kinra gyud ang co-maker mo nakabaw day, muna ingong ko pa ang kuna na para wala na igubot. Kay kung sure gyud mo nga dili, di man mo nila kihaan. Kay maski pag mukiha sila, naa man pud mo ilaban. You can demand like I said for a paternity test to prove or disprove ang pagkaamahan no sa imuhang ni Roy no ngadto sa bata. Kay kung di siya test. Eh di wag din mo yung obligasyon, case closed. Pero kung siya po, no, aw, madak ana niya, hinuon mo sustinto, ana, may pag ang kuno na lang na kung siya mangyudgani ang papa. Eh kung dili, di magbud mo maobligado. Now, of course, pwede mo mabalibad, like I said, kung sure gyud mo nga dili gyud si Roy ang papa anang bataa, then di gyud mo kinahanglan nga mo give in anang babae, then pasabot ana, nagsinamo kay gyud ang babae nimo. Ug ninyo, pero kung ako pa'y babae ha, 8 years ago, unya, di pud si Roy gyud ang tinuod nga papa, nga nung musamok pamangko, adto ko sa tinuod nga papa. Diba? So ako alang babasi na apoy truth sa iyahang claim nga si Roy pud ang papa gyud anang bataa, huna-huna ako nun ninyo tarong ha. Ikatulong pangutan na pwede ba ko mo demand og proof sa inahan sa bata kung tinuod ba nga akong bana gyud ang papa ning bataa. Unsa man sad ang ligong proof aron makatuo ko nga sa akong bana gyud ni. Una, ang mga dokumento kung gi-acknowledge ba ron ni Roy no sa birth certificate aw wa na daog na siya gyud ang papa pero why dokumento nga mo probar nga gi-acknowledge ni Roy ang bata no or nga ni-acknowledge siya nga siya amahan anang bata then the best way will be through a DNA test kana mo check gyud na siya sa paternity sa bata no DNA test no medyo mahal-mahal ni pero o kinahanglan gyud na i-prove aw sige for your peace of mind halagas po ina ninyo ikaupat o katapusang pangutana kung mapamatud-an nga sa akong bana gyud ni simba ko lang makademand ba ang babae nga mangayo og sustento sa mga tuig nga na-miss ang sustento sa ko ang bana? The answer is yes, but only if naapoy kapasidad ang imuhang bana nga muhatag no backtrack o wala aw adit mo forward sa ta usa ta mo backtrack usa ta mo atras abante usa ta kay magunsa man ning mubayad gas pipila ka tuig wa kay mapakaon niya para sa karon no but ang sustento mangud or support guys magdepende na sa duha sa needs sa bata og of course sa capacity sa giver kay kung magpataka pug kag oy 10,000 nya sweldo sa imong bana 7 na pa siya obligasyon sa legal niyang pamilya na pa siya gastuan niyang personal di man pwede pud makuha pud ang tibuok no para pud sa sustento sa bata kay ang inahan kinahanglan man pud nga muhatag sa ihang parte sa pagsustento no so it depends also on the capacity of the giver okay mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide tatak RMN daghang salamat og maayong adlaw.